Gina-prepare nila ang amuang kung asa mi lutuon, dire mi lutuon. Ilang ka minutes preparation na yan? 15 to 20. Initon. Tawara ko do kung inito na siya maayo ama. Luto gi siguro mi ana ba. Nakuhaan jud ka. Tara, basta ta sulod. Tawago ng basta. Okay lang, sige lang. Nag-tsaa pa mi. Kumusta mga marig mga pare? Welcome back dari sa akong channel. Karon kauban ako si Miss Priority. Naami karon dari sa La Fermet. Miss, ikaw pagbasa ano Miss oh? La Permet. Permet, La Permet. Dairy Farm Capistro. La Permet le. La Permet. Okay, salamat. La Permet. Nami sa La Permet. So, namin diri kay gusto mi mo abel sa ilahang kawabat. Kanang kawabat ba kanang kung kawa ana tapos tangag kalayo sa ilalom. Kanang kawa ba kanang naay kawa nga dako tapos naay tubig no naay mga flavor sila no nga naay milk na ay katong sa patong mga citrus something no tapos ilahan na dili necessarily pabukalan pero kanang painiton tapos mo deep ka. This is my first time doing this, first time po niya no. I'm kind of excited. 30 to 40 minutes ang ilahang recommended time nila nga mag-ubog ka sa tubig no. So gusto na mo i-try. So, let's try it. Excuse me sir, pakipil up lang. Okay. Pwede ba? Pwede pa explain ni Miss? Sa isa kakawa sir is 599 imong bayaran. Okay. Maximum na siya of 4 person. Masa lang solo nga 599? Wala na siya sir. Wala Okay. na siya available. Kini na lang siya. 599 is maximum na siya kung pagkatao. Sige. Kasi pila pa na ako. Name lang. Medyo sa lang. Tapos dapat may ano sa yung gusto ibutang sa kawa sir. Nami milk, tuod o gluten natin. Kasi ma-recommend mo. Good for vlogger or something gluten natin. Sana? Tapos blue magod siya sir. Gluten natin. More on flowers than blue water. Sige ka na. Ang milk, tinood milk jud ni. Oh, milk yun siya. Isagol sa Tubig? isagol sa tubig. Kung mag-uni mo mo ba? Kaya na lang kay mo siya yung pinakadako kanang kuano kanang usan niya. Highlight. Ka-highlight man. Gusto kasi button ako i-check. Name lang sir. Ako na mag-check. Okay. Sige. So, gluten natin niya. So, kasi gusto mo mag-milk, add lang mo 80 pesos. Isabay siya sa blue. Wait lang. Oo, isabay siya sa blue. Isabay. Sige. Ayun siya may tabo sa iya, isabay na mo. Ano ang color? Mura siya karang dagat wood na ipagka-white na ipagka-blue. Hindi siya sure na try na nag-copy siya sa picture. Dili to. Gluten. Ay dili, wala ko lang gipampuan ba. So, additional Sige. So milk and gluten natin na sir. Okay. Ready na? Ay, ready na? Pwede na? Asa pwede mag-ilis? Ano siya Kani? wala ma'am? Ay, mag-iligo siya una? Oh, before and after. Sige, ligo sa. Before ka musulod sa kawa, ligo sa ka. Ito lang, naligo ka na. Mana? So, ready na. So, padulong namin sa amuang kawa. Ikaw na.
dito siya. Di mainit. Kamo ba? Ayaw dito kay init kay. Kainit. Kainit. Murong luto kong itlog. Ikaw din na. Gani magpasok. Di lang daw ibigla. Ano, luto na akong itlog. Luto na. Okay na. Okay na ko. Okay na. Okay na. Okay na. Okay. Mga anong siya ni mga Dumamels. kuan. Bulak mo siya ning gisagol sa tuong kuan ganiya, tuong kape, atong tsaa. Ang kamera mama. Di pag imo lang biglaon, siyempre init pero kung hinayan nimo. Oh Lord, oh shit. Oh. Masyado ako nasisiyahan. Folak. Kainit. Kanang kiss lula ano ba? Oh. I like it. Ipaningot ko. Gani gipaningot ko. Muli mga panuhot ba ng gawas? Wala pa man ka? Buang. So, pila gani ka minutes ang kinahanglan gani? 30 minutes ba to? Kalami, Diyos ko. Ano na bang nangyayari sa buhay ko? Ang sarap. Oh shit. Dapat ta. Tadi kayak kapag view. Tadi. Inday. Volak. Kalami. So actually na ni may tabuno panington ka no? Oh? Ayan no? Panington ka mura. Pero lami siya. Paningot na ko. Oh my god. Grabe. Grabe siya. Lami siya. So inani na siya kaayos no sa halagang 599 pesos. So actually ang 599 pesos no upat na mo kabuok diri ana nya duha lang man mi pero mao lang gyapon imong bayaran kay syempre per kawa man yung bayaran 599 no. So good for 4 na siya. Kaso duha lang mi. So ha? Okay lang ba? Di mo mamalain? Sa kay gamit ani mga bulak no? Sa ilahang murag benefit nga mahatag sa tuang body. Lang pilit-pilit lang. Explain daw lang na kay ma-explain lang mo unsay benefit nga mahatag sa bulak sa tuang body. Pilit-pilit lang gud siya pang Instagram lang. Instagram. Uy, nay nahulog bag ulang karon lang ginahulog. Gikan dia. Tarantado kang dahon ka. Wala kay apil re. Hawa. Okay. Kani siya. Ang sagot to yung pangalan nga bulak lang. Ambot ba sa kani Bougainvillea? Bougainvillea. Oh, bitaw kani siya mo ni bagim sana? Bougainvillea. Bougainvillea ang tawag ani sa iya ha. Kaning uban basta sa garden naman siya makita aning mga bulakan ni. So in fairness no. Siguro hospitals. Oh, hospitals gid kani isa hospitals ni. Pero in fairness no, nagkatubig na ang ato ang lens no. Ako feeling nga murag ma-dehydrate ka ba? Oh, kita mo sa akong naong? Ha? Oh, muragi ko na akong naong. Wala pa na ako gilubog akong naong ani sa tubig ha. Lulod na ako akong naong. Sige. Kaya mo? Ay, tiyan mo mira. Grabing inita ba? Oh shit. Sarap. Masyado masarap ang mga pangyayaring ito.
Nanimahong gumamela nga to ang palibot. Nanimahong rose. Nanimahong saan nga bulak santan. Hambot lang. Saan ni? Morning nakalisod ba sa dili kay kahing bulak ba? Kani I don't know pero marag daghan is bukin. Gusto na ko mainom ng juice. Ito nga juice. Gusto na akong juice. Pakikuha sa juice please. Asa ka? Pa sa juice. Dali gaya po niya ako ang kon. Kadugay po niya akong tikuha sa juice. Ay, dugay, ang tagal. Masyado akong natatagalan. Ano ba yan? Juice. I need juice. Nay na? Ano kang saan eh? Melon. Lami. Miss. Ang saan nga juice? Kuya Bano, sir. Oh. Ano na melon daw? Lami ang lagi kagayobano lagi. Yung ka di ka ganahan karon baka kabalo kung sa flavor lami na. Ay wala na finish na. Di mo ka gayobano. Uy. Guyabano juice. Ako li guyabano shake. Lami kay Bart. Dali. Dali ta kay magpa-init ta. Pagdali ba? Hoy. Ano sa naman kadiya? Dali ba pagdali? Ano yung effect basta magkawabat ka? Panington ka. Ha? Panington ka, kaihion ka. Sunsay buhaton nimo, syempre manghi ka sa sulod. Kalami. Feel it. Oh man. Oh yeah. Lami mo di manghihi sa ano sa ilawom sa kawabat. Agay. Sakit ako. Walang, itry lang ko pa kayo manghihi sa sulod sa kawabat. Tilaw yung tubig. Parat. Tilaw yung tubig lang. Paratos akong ihi, oy. Sa mga marig mga pare, medyo luto na gid ang akong itlog, no? Mura na nigdo na akong itlog niya ba? Ano bitong sa mga itlog bitaw nga baligya sa terminal. Swapo siguro ng mga bulakan ni kung imo ni siyang kaunon. Tinamak ang gago. Para mas ano siya ba, mas effective siya sa tuang lawas. Isa to magkiat daw ba, magpuyo daw tabi. Gani. Kadali lang ka. Lipong ko. Lipong. Lipong na mo galit. Lipong ka? Ganun na pa. Lipong na ko galit. Lipong ko ba? Ganun na may hawak. Oh no, this is bad. So na siya effect no kanang paghuman niyo kanang actually di pa mahurot ang inyong 30 minutes kanang murag malipong bitaw ka nga kusog kayo ang kuan sa imong heart, kusog kayo ang beat sa imong heart, murag kag kanang sana nagapalpitate imong heart niya, murag malipong juga ba. So ina na itabo sa ko ha. Ina na po niya tabo siya. Tara. So nahuman namin no, pero dili masayang ang among tubig kay bakit na nila patulong dito no panghugas sa baka. Sige magbanlaw sa miya. So lesson learned. No, pag ato mo diri, magdala mo og tuwalya kay wala sila tuwalya nga gina-provide, tapos magdala pud mo chinelas kay wala sila chinelas iatag sa inyo ha. Actually relaxing siya pero kana lagi magpalpitate ang imong heart baka nang murag ambot sana sa explanation ana no? Wala ko na prepare sa ani, wala ko na inform nga na aday ina nga effect no pag magkuan ka pag mag kawabat ka no? Iinit kay ang tubig ba tapos na ano siya na siya sa kanang temperature bitaw na permanente tapos mga 20 minutes lang lagi maka-feel yung kag something ba kanang murag gawas pa sa panington ka
mura ka nang malipong ba. Mag ano gid imong pananaw kanang mo action ka ito mo imong pananaw. Tapos mo ito gawas ko ganiha kay ning relax ko sa gawas kay na feel na ko nga murag kuya pa naman ko sa sulod. Shit. So na namong bill. Tanawa ka bill pila tong bill. Ang bill ay tumataging-ting na. Tara din. Taas sa song ipang tanaw nara day. So ang among bill is 813 pesos. 813. Kita nila. 113 pesos. So, okay na. Okay na siya. So, kato lang. Muli na mi kay nahuma na. Unya medyo init na pod tapos gusto na mo nga makalakaw mi diri nga di pa kayo inana ka tantong perting inita kayo. So, guys, kita-kita na po to sunod. Leave a comment below kung unsa mo ang kung sa inyo ang gustong isulti dira og mga pare please like o katong mga dili pa subscribe please subscribe sa akong channel. So mao na to. Sa case pohon, see you.